So kanang inyong mga candle o mga torch, inihumad dos liit, imog forward sa inyong atubangan. Dili sa kilid. Okay, imog dos liit. Mura ning makakita ta aning multo kay magsugod na sila og sunog. No, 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 no. Ayun ang isa ka na nakamote, gada nila, horera. No, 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 no. Ang mga estudyante sa Libertad Elementary School, atong mga kasasaksa, mga patrol groups. So, sabi na to, away pa ba ngay-away? I-request ako dahil sa pangkas ka kanina. Ladies and gentlemen, let's all welcome the Kid Scouts and the Twinkle Scouts. Yay! Mana sila? Atong tagaan sa pagkakabulog na paksa. Ipit lagi ito. Hindi mo ganit eh. Huwag mo ito ganyan lagi. Gatapan. Hindi maklaro. Nahuman na sila so nagsabot sila kung say ang ibuhaton nila. Few moments later. Yan, nagtuon na siya og magluto na sila og gulay. Okay. Ready. Balloons up. On your mark. Ang group ni... Ate! Uy. Nagpunta mo na siya. Lukso Sam! Kung kadaog ba di sa bala? Dali, asam! Uy! Di man ikapasam niya. Precious. Okay. Ari na iyong patrol flag. Na. Okay. Second, ang grupo ni Jaira. Third, ang grupo ni Jocelyn. Ingon na lo, yag uban. Okay. So, Kinahanglan, why kuha na, why space ha? Why space ako nga? Kanang wa magpulit, daog na na. Kahit ako malagapil sumpay. Kanang wa magpulit, daog na na. Apil wala sumpay. Okay. Sa inyong hula-hula. Paula na pinakataas ninyo. Paula, magko na may kutigya. Okay, ready? Ihat na 1 to 10. 1, 2, 3, 4, 5,
kinatas ang tulid o kinatas ang ato? Wait, Joy. Ah. Eh. 1. Wait, kamaya na mamudia. Pila mo ba? Pila mo ba? 4. Kamo. 8. Kamo. Go! Malinaw sa instruction ha. Oy, di pwede, mamagi. Hindi. Oy, di pwede na mo bilangkat. Kinanglan, asahon ng tiil. Ang sahon ng tiil. Ang sahon ng tiil. Ang sahon ng tiil. Kana. Ay, kana. Kami, dirigit, kana. Ini tunod, tunod. Mamagi sa botilya. Kanina. Okay, sa tumbahan. Sama ka. Naga. Kana. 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 Mga stars ka, kutuhaan na taglag. Kapit na mabiti. At sa kapil niya. Oy, usara! Usara ka na lang, leader. Leader! Lourdes, natumba oy. Lourdes. Mapay na pa ibalik. Oy, Gina, ano lang na Kuwangan pa na kusa, kuwangan pa na kusa. Meron, usara tanan. Right round mo gawin daw ah. Okay, ready? 1. Go! Ay, wapa gani ko mo go ha. Si Andy rin naminaw nito. Ha? Si Andy rin naminaw nito ay. Wapa gani kumingo go. Ha? Ibutang na niya din. Paminaw lagi, wapa kumingo. Stop scout! Arm up! Arms on! Arms forward! Make your line straight. Hindi mo madisturbo ng imong tapad ha. Nang disqualify ng mga makainungdan na mabungkag ridikas ha. First running Kung moingon ko go, usap pa mag koneksyon o kamot. Kay si Kyle Alpandre ato yung minaw. Yung minaw kay Alpandre oy. Una-unahon. Ere. 1 2 Wa pa lagi, balik ni. Ikaw na mo ha? Ikaw na? 3 Go! Okay na. Usap pa kunin ko go na. Kana. Kailangan lang yun. Di ko siya kailangan pas-pas. Iniguman ninyo na. Kailangan mo abot mo diri na dili mapugto ha. Kailangan di mabugto. Dali. Kanang di maputol. Karang karing duha o. Karing duha. Higda na lang diya. Basta mulapas man gani. Inay ha. Yuta. Okay ka na. Tira na. Tira. Higda lagi ba? Daon sa man siya. Ay siya loy galing bangon man. Nakik maritis mo mag... sige, tara, nakita ba? Okay sa'yo, mabungkag. Kinanglan mo abot diri nga di mabungkag ha? Kinanglan mo abot ka diri. Wah, man mo to. Dagan diri. O, di man ikaw. Ayaw mo tatagin yung Pongko, anak, pongko.
Para si Jaira. Ngana pa si Jaira. Ngana pa si Jaira. Roseanne, down pa, Roseanne. Down pa, down. Kana, down pa. Di man nawok ng inyo, kamang man. Puling na apoy. Hindi magkuhan ha. Nagidadaan bulan mo. Oh, tanawa si Taltal, oh. O si Lord Dimi. Ngana, balag dugay. Ang mga itik. Oh, poblang ka. Na. Grupo ni Precious wa ko nakakita og kinsay, di ba gipataod pa mo nako og kuan sa ulo. Zaira first. Aros, oh, ang first kang Zaira kay wa man magtangtang og turong. Daw sila siya. Mao na default. Ari na Mario Jung atong dia din. Ini. Huwag element siya mawalo. Ini mga pagkaon ihatag ninyo, dili jud ni dapat pero kay murag nay uwan sibog sa more. Anara anara ubos na pit. Okay. Pasak mga Kids Scout ari mabaw dai. Ari ang Kids Scout ari ibabaw. Nahuman na jud sila, manghatag na jud sila premium, la nagtapok na jud sa Star stage. Scout saka mari ibabaw Star Scout. Nya girl o boy adto mo sa first o second ladder. Kinaubsan mo kay kamoy tag-as. Girl and boy adto mo sa ubos. Girl and boy ubos mo. Top Scout ipulis ibabaw og star. Kristen. Ito sila pito kalapa tagsa-tagsa. Ipabaw na po niya kuan. Kaya nagsugod na sila, napundok-pundok. Kaya nagbahin na sila sa ilahang mga premium. Duko man na juta. La, nagbahin na, nagpundok na sila murang mga manok.